Ang misteryosong istorya sa usa ka time traveler nga si Rodolph Vance sa New York City, sa USA. Pero sa di pa ang tanan, ayaw kalimot sa pag-subscribe ug i-click ang bell icon para sa mga musunod nga istorya diri sa Abiseth TV. Niadtong 1950 usa ka tawo nga taas ug baga ang bungot nga adunay pormang Victorian era ang kalit nga mibutho sa tunga sa Times Square sa New York. Ang mga saksi sa panghitabo nagsulti nga ang tawo kuno kay nakalitan pod ug di mahimutang og pila ka minuto ang milabay human kini minglabang sa karsada nga daghang nangaging sakyanan naigo siya og naligsan sa kotse dayon namatay. Gidala ang lawas niini sa usa ka duol nga morgue ug gikuha sa mga otoridad ang mga gamit sa maong tawo ug daghan silang nakita sa iyahang bulsa. Ang mga nakuha gikan sa tawo kay usa ka copper token para sa usa ka beer nga nagkantidad og 5 cents nga naay pangalan sa salon nga wa hibaw-i kung diin tong saluna bisan sa mga dugay nang namuyo sa New York wa kahibaw kung diin ang maong salon. Ug usa ka bayranan sa higtanan sa kabayo o murag parking ticket sa panahon karon ug usa pa ka bill para sa paglimpyo sa karwahe nga adunay nakadrawing nga kwadra sa kabayo sa Lexington Avenue nga wa mag-exist ni adtong panahona. Ikatulong butang nga nakit-an sa mga otoridad kay $70 nga daang kwarta sa US nga niadtong 1800s pa gi-issue sa gobyerno. Ug ang ikaupat kay usa ka business card nga adunay pangalan nga Rodolph Vance ug nakabutang ang address niini sa 5th Avenue sa New York. Ang ikalima nga butang nga nakuha sa tawo kay usa ka suwat nga naka-address sa business card niya sa 5th Avenue ug adunay pitsa nga 1876 ug gikan sa Philadelphia ang maong suwat. Ang tanang mga butang nga nakuha sa misteryosong tao kay puro bag-o, dili daan pero wa kini muuyon sa panahon kundi nakita ng maong tao nga murag gikan siya sa past or sa unang panahon. Maong si Captain Hubert Verim sa Missing Person Department sa NYPD isuwayag susi ang mga butang para mailhan ang misteryosong tao ug nahibaw-an niya nga ang address sa 5th Avenue kay usa ka business establishment ug ang nanag-iya sa lugar wa kaila ni Rodolph Vance. Ug ang pangalang Vance wa makabutang sa mga address book hasta pod ang fingerprints why records sa bisan asa. Wa po'y ning report nga dunay pangan nga Rodolph Vance ang nawala. Gipadayon ni rin ang iyahang investigasyon ug nakakita siya lead sa dihang nakita niya ang pangan nga Rodolph Vance Jr. sa usa ka daang telephone book nga niadto pang 1939. Niadto dayon niya ang address ug nakigistorya si Rem sa mga namuyo sa apartment building kung diin nakabutang ang address ni Vance Jr. ug gisultian siya sa mga tao didto nga si Vance Jr. kuno tiguhang na kaayo kini 60 years old na ug nagtrabaho doon sa lugar pero ni-retire na sa trabaho ug minglakaw sa lugar niadtong 1940. Maong padayon kining gipangita ni Rem hangtod nga nakakuha siya og impormasyon sa usa ka bangko nga namatay na kuno si Vance Jr. 5 na ka tuig ang minglabay tungod kay gisirada na ang account niini sa iyang asawa pero naa sa Florida nagpuyo. Maong gikontak ni Rem sa Florida ang asawa ug nahibaw-an niya sa istorya sa asawa ni Vance Jr. nga ang amahan kuno niini nawala niadtong 1876 sa edad nga 29 anyos nilakaw kuno sa balay pero wa na mobalik. Katong istorya gi-publish og pila ka beses niadtong 1970s ug 1980s sa Amerika as a fact nga tinuod nga panghitabo. Og niadtong 2007 usa ka researcher nga nagtrabaho sa Berlin News Archive nakita na usa ka newspaper story sa ilang archive nga adunay pitsang April 1951 gibalita ang panghitabo ni Vance. Daghan pong kamatuoran sa time travelers nga makita sa mga historical records ug mga photographs usa na niini ang pinakasikat nga litrato kung diin ang usa ka tawo ang makit-an sa photo nga nagsulod og modern sunglasses ug nagsulod po siyang stamped t-shirt nga naay kaubang sweater mintras nagunit sa iyang portable compact camera.
nga usa ka time traveler nga nakuhaan og litrato niadtong 1940s. Ang maong litrato naka-display sa Virtual Bralone Pioneer Museum sa British Columbia sa Canada. Mao nga kahibulungang panghitabo ni Rudolph Fens kay usara sa daghan kaayong kamatuoran nga tinuod jud ang time traveler sa kalibutan ug daghan pang ebidensyang mahitungod ani. Diri na lang kutob ug ayaw kalimot sa pag-subscribe diri sa Abiseth TV para sa mga mosunod nga videos. Daghang salamat sa pagtanaw.